Atong ablihan ang Genesis Kapitulo 1. Genesis Kapitulo 1, akong basahon gikan sa versikulo 26 ngadto sa 28. Og miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama nato, og magabuot sila sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa mga kahayupan, og sa tibuok nga yuta, og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. O gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila. Lalaki o babae iyang gibuhat sila. O gipanalanginan sila sa Dios, og maingon ang Dios kanila, sumanay og dumaghan kamo, og punon ninyo ang yuta. Og magagahom kamo niini, og magbaton kamo sa pagbulutan, ibabaw sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa ibabaw sa tanan nga binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Sa niini nga mga pagtuon hangtod karon nga naguluhan ang Biblia tinuod. Gipakita na nako ang mga pipila ka mga kamatuoran aron ipailang nga ang Biblia mao ang libro sa mga kamatuoran. Aron mapasabot kining bahina, gihimo nako ang usa ka pananglitan ang pagbuhat nining kalibutan. Naibulaan nato nga giingon sa Biblia nga ang Dios ang nagbuhat sa kalibutan, o naibaluan usab nato nga sumala sa siyensya ug matarong ang pamaagi sa iyang pagbuhat. Tan-aw usab nato ang pipila ka mga sinulat sa Biblia, isip mga pananglitan aron ipakita nga gibuhat sa Dios kining kalibutan pinaagi sa iyang pulong, og niini nga higayon ang iyang pulong ang gipasabot nga balaod sa kinaiyahan. Karon tan-aw nato ang mas daghan pa nga mga pananglitan nga mas mapahayag nga ang Biblia mao ang pulong sa Dios og basahon sa mga kamatuoran. Karon adto usab kita sa uban pa nga pangutana og kana mao nganong gibuhat sa Dios kining kalibutan. Kung ginahuna ninyo kini sa sinugdanan, murag walay hinungdan ang pagbuhat sa Dios na ining kalibutan. Kung ingon ni ana, nganong naghago pa siya sa pagbuhat niini? Gitan-aw sa mga tao nga sama ni Nietzsche ang kalibutan nga puro walay salabutan. Nabantayan nila ang dakong kalainan sa pobre og dato. Sa dongganon og kabus, nakita nila ang walay hustisya og pagkaangay, o gipangutana nila kung giunsa nga adunay nakaingon nga gibuhat sa Dios kining kalibutan. Giingon nila nga kung aduna gayo Dios o gibuhat niya kining kalibutan, wala say rason nga magbuhat og walay pagkaangay og dili matarong nga kalibutan. Busa, giingon nila nga dili sila pwedeng motuo sa Dios, og sa katapusan, nakahukom sila nga walay Dios. Tingali gitan na usab sa uban kaninyo ang pagkakaron nga kahimtang sa kalibutan nga gipuy-an nato. Kining kalibutan nga natabunan sa tumang kangitngit, og natingala kung nganong gibuhat sa Dios ang ingon ni ana nga kalibutan. Sa hunahuna nako, nahuna-huna tingali sa uban kaninyo ang ingon niini. Gihunahuna nako nga adunay dakong posibilidad nga masayop ang mga tao sa katilingban nato karon sa pagdahom nga dili kaya tubagon kining mga butanga. Giingon nila nga dili nato mahibaluan kung aduna ba gayud Dios o wala. Adunay panghunahuna gayud ang tao kahanas sa pagpangatarungan og aktibo nga hunahuna. Dili makita ang ingon ni anang katingalahang butang sa mga mananap, apan aktibo ang hunahuna sa tao og gipadayon ang iyang mga gitinguha. Dili ba human mabuhi ang tao dinhi sa kalibutan sa ingon niini nga pamaagi, basta na lang siya mamatay ug mao na ang katapusan? Kung ingon ni ana, nganong adunay ingon niining panghunahuna ang mga tao og pangagpas? Sa hunahuna nako, kinahanglan nga magahin kita og panahon aron mahunahunaan kini. Huna-huna ang inyong kaugalingong kahimtang sa makadiyot. Nabuhi kamo nga naningkamot nga sundon pag-ayo ang gidikta sa inyong konsensya hangtod sa kaya ninyo. Ug naningkamot usab kamo nga mahibaluan ang kahulugan ni ining tanan. Pananglit nga magsusi ako, magsusi og walay nakita. Ug unya sa katapusan, human ko nga mabuhi sa ingon niini, muabot ako sa katapusan ug mamatay. Unsa karon ang matawag nga kini nga binuhat nga gipasabot nga ako? Kinahanglan pangutanon nato ang Dios
alang sa tubag niining tanan nga mga pangutana. Tingali gunahuna ninyo, kung pangutan-on nako ang Dios, tubagon kaha ko niya? Apan makita sa Biblia ang tanan nga mga tubag. Madawat nato ang tubag sa Dios gikan sa mga panid sa Biblia. Nganong gibuhat man sa Dios kining kalibutan? Adunay piho nga hinungdan, usa ka tin-aw nga hinungdan, kung nganong kinahanglan nga buhaton sa Dios kining kalibutan. Tan-awa pag-usab kung unsa ang giingon dinhi sa libro sa Genesis, ilabi na ang bersikulo 26 ug 27. Giingong, ug miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato, ug magabuot sila sa mga isda sa dagat, ug sa mga langgam sa kalangitan, ug sa mga kahayupan, ug sa tibuok nga yuta, ug sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta, ug gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki ug babae iyang gibuhat sila. Adunay Dios sa wala pa man nabuhat kining kalibutan. Sa wala pa nahimo ang mga bituon, sa wala pa kining kalibutan, sa wala pa nabuhat ang tanang mga butang dinhi sa kalibutan, anaa na ang Dios. Sama sa ako nang giingon kaniadto, adunay piho nga tinguha ang Dios sa iyang kasing-kasing. Nahimo nga usa ka disenyo kini nga tinguha o plano. Ug busa na desisyonan sa Dios nga buhaton kining kalibutan. Gilakip sa mga desisyon sa Dios ang mga bersikulo nga nabasa pa lang nato. Giingon nila kanato nga gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila. Sa dagway sa Dios. Walay kalabutan sa pisikal nga panagway sa tao. Sama sa ako nang giingon kaganiha. Adunay kalabutan kini sa espiritu sa tao. Sanglit gibuhat sa Dios ang tao sa dagway sa Dios, na himong espiritual nga binuhat ang tao. Ingon ni ana usab gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway, aron siya nga mahimong halhili sa Dios ug magdumala sa tanang mga butang dinhi sa kalibutan. Unya sa bersikulo 27 giingong gibuhat sa Dios ang lalaki ug babae. Lalaki ug babae iyang gibuhat sila. Makakuha kita og idea sa niini nga mga pulong kung unsa gayod ang anaa sa hunahuna sa Dios. Kinahanglan nga adunay pangutana dire kung nganong dili lang lalaki ang gibuhat sa Dios, nganong gibuhat usab niya ang babae sama sa lalaki. Kini ang pangutana nga kinahanglan natong hunahunahon dire. Nganong gibuhat sa Dios ang lalaki ug babae? Adunay hinungdan niini. Unsa ba ang insakto nga buot ipasabot sa dagway sa Dios? Ang espiritu ang gipasabot nga dagway sa Dios. Aron maingon nga gibuhat ang tao sa dagway sa Dios, buot ipasabot nga adunay mga kinaiya ang espiritu sa tao nga sama sa Dios. Daghan kining mga kinaiya og nagkalailahi, og kini nga pareho nga kinaiya sa Dios makita sa sulod nga batasan sa tao nga gibuhat sumala sa dagway sa Dios. Sama sa giingon ko pa lang, daghan og nagkalailahi kining mga kinaiya, apan adunay usa nga labaw sa tanan ug kini ang gugma. Kung mutan-aw kamo sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 8, makita ninyo nga giingon nga kay ang Dios gugma man. Kay ang Dios gugma man. Importante kaayo kining mga pulonga. Sa dihang nabuhat ang tao sa dagway sa Dios, nadawat niya kining kinaiya nga gugma sa iyang pagkatao. Kini ang hiyas nga anaa sa sulod sa tao. Natural lang nga sa laing bahin maingon nga dili lang ang tao kundi apil ang mga mananap hasta ang tanang mga binuhat na buhat pinaagi sa gugma. Makita ang sukaranan sa gugma sa kalibutan sa mga tanom. Ang mga buyog pabalinbalhin nga nanguha og nektar sa bulak aron makahimo og dugos. Samtang gihimo nila kini mopilit sa ilaha ang mga pulin og nagbalinbalhin sa mga bulak, sa ingon niini nga pamaagi mabinhian ang mga bulak ug mamunga. Busa sa ingon ni ana nga pamaagi usab ang gigamit sa kalibutan sa mga tanom aron mamunga. Busa gibuhat ang tanan nga mga tanom ug mga mananap nga lalaki ug babae, apil usab ang mga katawhan. Adunay kalamgitan kining tanan sa pisikal nga pagpadayag sa gugma. Apan kinahanglan usab nga muhatag ug mudawat ang tao og gugma. Kabahin sa sulod nga kinaiya sa tao ang gugma ug dili maayo nga mabuhi ang tao nga mag-inusara. Tan-aw nato karon ang Genesis kapitulo 2
Kapitulo 2, versikulo 18. Genesis Kapitulo 2, versikulo 18. Og miingon si Jehova nga Dios, dili maayo nga ang tao mag-inusara, pagabuhatan ko siya og katabang nga angay kaniya. Giingon diri nga magbuhat siya og katabang sa lalaki, tungod kay dili maayo nga mag-inusara ang lalaki. Busa gibuhat sa Dios ang lalaki og babae. Apan nganong dili maayo nga mag-inusara ang tao? Kung mabuhi ang tao nga mag-inusara, mingaon siya og masulubon, dili ba? Gibuhat sa Dios si Adan, ang una nga tao, apan nag-inusara si Adan, og nakahibalo ang Dios nga dili kini maayo alang kaniya, sama sa giingon sa Dios nga mubuhat siya og katabang alang kang Adan. Kini nga katabang mao si Eva, ang babae nga gibuhat sa Dios aron mahimong asawa ni Adan. Karon aron makabalik kita sa importante kaayo nga pangutana nga nganong gibuhat sa Dios ang katawhan. Kinahanglan nato hinumduman nga ang Dios mao ang gugma. Og tungod kay siya ang gugma, siya usab nagkinahanglan nga adunay mudawat sa iyang gugma. Nagkinahanglan usab ang Dios og mudawat sa iyang gugma. Dili siya gusto nga mabuhi nga mag-inusara. Gusto niya nga mabuhi nga tinuod nga malipayon og ipaambit ang iyang gugma sa iyang hinigugma sa mga mudawat niini. Gingon kanato nga adunay tulo ka persona ang Dios. Dios nga Amahan, Dios nga Anak, ug Dios nga Espiritu Santo. Lisod kaayo para kanato nga masabtan ang tulo ka persona, busa dili usa nako kini hisgutan sa pagkakaron. Apan adunay usa ka Dios, usa lang ang Dios. Gugma ang usa sa mga labing hinungdanon nga kinaiya nining usa ka Dios. Sa laing mga pulong, ang kinabuhi mismo sa Dios mao ang gugma. Ang kamatuoran nga kamo mismo buhi nga binuhat mao ang nagpadayag sa kinabuhi nga naa sa sulod ninyo, dili ba? Og sa sulod nining kinabuhi mao ang katingalahan nga butang nga gipasabot nato nga gugma. Kini ang hinungdan kung nganong kinahanglan nga makigsulti ang usa ka buhi nga tawo ngadto sa ubang tawo. Nagkinahanglan siya og hilom nga pakig-istorya sa ubang tawo o kinahanglan nga ipabati sa usa ka buhi nga tawo ang iyang gugma ngadto sa uban. Kung dili ipaambit sa usa ka buhi nga tawo ang iyang gugma sa uban, walay pulos ang iyang kinabuhi. Wala siya mabati nga bisan unsa nga kahulugan sa iyang kinabuhi. Adunay usa ka piho nga katuyuan ang Dios sa pagbuhat sa katawhan. Nakahibalo ba kamo kung unsa kining piho nga katuyuan? Gabuhat ang Dios og katabang o tigdawat sa iyang gugma. Kini ang hinungdan kung nganong gibuhat ang tao sa dagway sa Dios, aron ang tao mao ang mudawat sa iyang gugma. Ang kalibutan diin kita nabuhi karon dili mao ang kinatibuk-an nga tumong sa mga plano sa Dios. Ang kinatibuk-an nga plano sa Dios mao ang pagbuhat sa pinakahingpit nga kalibutan, ang pinakamatahom nga kalibutan. Usa ka kalibutan nga puno sa gugma. Kini ang gitinguha sa Dios. Nasakop na ni Satanas ang kalibutan diin kita nagpuyo karon. Si Satanas anaa aron babagan ang buluhaton sa Dios ug samukon ang tanan. Dili ang kalibutan nato sa pagkakaron ang kinatibuk-an nga tumong sa Dios. Sama sa giingon ni Nietzsche, dili makaturunganon ang kalibutan. Walay hustisya sa daghang mga butang og puno sa krimen, apan kabahin lang kini sa pamaagi. Usa kini ka punto nga importante nga masabtan. Kini ang kalibutan nga atong gipuy-an sa pagkakaron. Adunay walay katapusan nga nangagi ug walay katapusan nga umaabot. Kini ang walay katapusan. Kini ang walay katapusan. Sa lain mga pulong, walay katapusan kining tanan. Apan gikan dinhi og hangtod dire. Kini ang panahon sa kalibutan diin nabuhi kita karon. Sa laing mga pulong, kini ang panahon diin napadayag ang kasaysayan sa katawhan. Sa sulod niining panahon, gihimo sa Dios ang iyang mga plano. Gibuhat niya ang walay katapusan, hingpit, sulondon nga kalibutan sa gugma. Kabahin gihapon kining tanan sa pamaagi sa pagbuhat.
Ang kalibutan diin kita nagpuyo karon adunay katapusan. Dili pa kini mao ang walay katapusan nga kalibutan. Kining kalibutan pamaagi lang sa pagbuhat sa Dios alang sa walay katapusan nga kalibutan. Wala pagayod na human ang pagbuhat sa Dios. Bisan karon nangataw pa ang mga bata, mga binuhat usab sila ang bag-ong nataw nga mga bata. Nahimugso usab karon ang bag-ong nga mga bituon. Sa ako nang gipasabot kaniadto, kabahin kining tanan sa padayon nga pamaagi sa pagbuhat. Bisan ang kalibutan diin kita nagpuyo karon gibuhat pagihapon. Busa unsa ba ang hingpit nga kalibutan sa Dios? May balon usab nato ang tubag niini nga pangutana kung tan-aw nato ang Biblia. Adto kita karon sa katapusan nga libro sa Biblia, ang libro sa pinadayag. Pinakaulahi nga libro sa Biblia ang pinadayag. Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 1 ug 2. Og unya, nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta, kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman, ug ang dagat wala na. Ug nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasaw-unon, nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhunon. Giingon dire, og unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta. Kining bag-ong nga langit ug bag-ong nga yuta mao ang mosunod nga langit ug yuta. Ang bag-ong nga langit ug bag-ong nga yuta mao ang walay katapusan nga langit nga gitinguha sa Dios gikan pa sa sinugdanan, ang walay katapusan nga langit. Ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta. Kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman, ug ang dagat wala na. Sama sa akong giingon kaganiha, may baluan nato nga moabot na ang takna kung kini nga tunokon nga kalibutan mahanaw na diin kita nagpuyo karon. Sama sa gipatin-aw na nako, dili magpabilin kining kalibutan hangtod sa hangtod. Ang pagdaghan sa mga linog, ang timaan nga dili ingon ni ana kalig-on ang pundasyon nining kalibutan, sama sa ginahuna nato. Bula sa kalayo ang adlaw, ug say nahinay usab na wala ang init niini. Apan sa dili pa man mawala ang adlaw, makab-ot nato ang panahon nga dili na kita pwede pang mabuhi sa kalibutan. Adunay kinutuban kining nakita nato nga kalibutan, dili kini walay katapusan. Og hinumdumi ninyo nga adunay kinutuban usab ang atong unod o kinabuhi. Busa adunay katapusan kining kalibutan nato karon. Kabahin sa orihinal nga plano sa Dios nga mahimong dalan kining kalibutan karon aron sayon nga moabot ang iyang gitinguha ug ang katapusan niini mao ang bag-ong nga walay katapusan nga kalibutan sa Dios. Dire sa bersikulo 2 giingong, og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasaw-unon, nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhunon. Sama sa naibaluan ninyo, ang Jerusalem mao ang kapital nga syudad sa Israel karon, og ingon ni ana na sulod sa taas na nga panahon. Apan pasumbingay ka ng Jerusalem, anino kini sa mahitabo pa lang. Usa kini kapasumbingay nga nagtimaan sa Jerusalem nga maong walay katapusan nga langit. Giingon dire, og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasaw-unon, nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhunon. Unsa ang matang sa relasyon nga nataliwala sa babay nga pangasaw-unon og sa iyang bana? Relasyon kini sa gugma, dili ba? Walay kalabutan ang bisti nga gisuot sa relasyon sa babae nga pangasaonon og sa iyang bana. Dili ang mahal nga bisti o ang maanyag nga panagway sa buhok ang hinungdan nga mahimong pangasaonon ang usa ka babae. Bisan ang gieskuylahan, dili basihan sa kaminyoon ang relasyon sa babae nga pangasaonon og sa lalaki tungod gayod sa gugma. Busa, unsa kining walay katapusan nga langit? Kini ang kalibutan diin ang gugma mahimo nga hingpit.
usa kini kakalibutan sa hingpit nga gugma. Karon tan-aw nato ang bersikulo 3 ug 4. Og nadungog ko gikan sa trono ang usa kada kong tingog nga nagaingon, tan-awa, ang puloy-anan sa Dios ana uban sa mga tao. Siya magapuyo ipon kanila og sila mahimong iyang katawhan, og ang Dios gayod mao ang magpakig-uban kanila og mahimong ilang Dios. Og iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata, og ang kamatayon wala na, og wala na usab unyay pagminatay, ni paghilak, ni kasakit, kay ang unang mga butang nangagi na. Tan-awa, ang puloy-anan sa Dios anaa uban sa mga tao. Siya magapuyo ipon kanila, og sila mahimong iyang katawhan, og ang Dios gayod mao ang magpakig-uban kanila, og mahimong ilang Dios. Kini ang lugar diin magkauban nga mabuhi ang tao ug ang Dios. Apan unsaon kana pagkahitabo? Kini ang mahimong lugar diin mahimong hingpit ang gugma sa Dios ug sa tao. Ug busa mabuhi ang Dios ug ang tao nga magkauban ug maghigugmaay sa usag-usa. Giingon dire, og iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata, ug ang kamatayon wala na. Wala na'y mamatay. Ug wala na usab unyay pagminatay, ni paghilak, ni kasakit, kay ang unang mga butang nangagi na. Wala man gayod giingon sa daghang mga pulong, apan wala na'y mga gubat, pagdumot, wala na'y kagutom. Mahimong hingpit og sulundon ang kalibutan, usa ka hingpit og sulundon nga kalibutan. Huna-hunaon nato kini sa makadyot. Hingpit ang Dios. Ang gibuhat niya nga kalibutan, dili mao kining kalibutan nato sa pagkakaron diin kita nagapuyo. Ang tinguha sa Dios mao ang pagbuhat og usa ka hingpit nga kalibutan. Ang ingon ni ana nga hingpit nga kalibutan, diin wala nay kamatayon, sakit, kagutom, gubat, panag-away ug wala nay sala. Mahimong usa ka hingpit nga kalibutan. Tungod ni ana, kining kalibutan nga gibuhat sa Dios mahimong usa ka hingpit nga kalibutan sa gugma. Usa ka hingpit nga kalibutan sa gugma. Sa niana nga kalibutan, wala na'y pagdumot og bisan unsa pa man. Tungod ni ana, wala na'y gubat og kasalanan. Ang giagian nato nga proseso karon mao ang pamaagi sa pagbuhat sa Dios sa usa ka hingpit nga kalibutan. Kung ingon ni ana, kinahanglan nga tagaan og pagtagad ang pagkakaron nga kahimtang sama sa gihimo ni Nietzsche o giingon nga dili makatarunganon ang Dios. Tinuod nga pagpakita sa kabuangan sa tao, ang pagbana-bana sa walay katapusan nga hunahuna sa Dios gamit ang limitado nga hunahuna sa tao. Nga gihukman ang Dios sa ingon niini nga mga pamaagi o sa ingon ni ana nga pamaagi sumala sa gusto nila, nga gisaway ang Dios o giingon nga dili siya matarong. Aduna pa bay mas kataw-anan niini? Hugpungon man ninyo ang tanang mga hunahuna sa tibuok kalibutan, dili nila malabwan ang hunahuna sa Dios. Imposible nga maabot bisan gamay ang kaalam sa Dios. Ang Dios ana sa proseso karon sa pagbuhat sa usa ka walay katapusan, sulundon nga kalibutan ug hataas nga gipangandoy sa atong mga hunahuna. Apan ang suliran mao nga dili makasulod ang tao sa walay katapusan nga gugma, sumala lang sa gusto niya ug mabuhi dito hangtod sa hangtod. Unsaon nga makasulod ang tao diha sa walay katapusan nga kalibutan sa gugma? Kinahanglan nga maamguhan niya ang gugma sa Dios. Sa dihang maamguhan sa tao ang gugma sa Dios, makasulod siya sa kalibutan sa Dios. Ngano nga mianhi si Jesucristo sa kalibutan? Nasayad ba kamo kung unsa ang katuyuan ni Hesus sa pag-anhi sa kalibutan? Sa Juan Kapitulo 3, versikulo 16 giingon, kay gihigugma gayod sa Dios ang kalibutan, nga tungod ni ana, gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mosalig kaniya, dili malaglag, kun dili may kinabuhing dayon. Si Jesucristo mismo ang gugma sa Dios. Si Jesucristo mismo ang usa nga gipadayag sa kalibutan aron makita sa mga tao ang gugma sa Dios. Pinagi sa iyang kamatayon na padayag ang gugma sa Dios nganhi kanato. Namatay si Jesus sa krus og nabanhaw siya pag-usab gikan sa mga patay. Apan unsa ang kahulugan niini nga panghitabo?
Ana niini nga hitabo ang kamatuoran aron mahibaluan nato ang gugma sa Dios. Daghan nga mga tao ang nabuhi sa kalibutan. Daghan kaayo nga mga tao dinhi sa kalibutan ug sa mga nakaamgo sa kamatuoran sa gugma sa Dios. Sila ang mga nakaandam nga mosulod sa walay katapusan nga kalibutan sa gugma sa Dios. Kini ang dako nga kasaysayan nining kalibutan diin kita nabuhi karon. Kini kinahanglan gayud nga huna-hunaon nato pag-ayo. Unsa ka mahinungdanon ang kasaysayan sa katawhan? Kung naghunahuna ang tao tingali mapangutanan nila ang ilang kaugalingon nganong nabuhi ako nining kalibutan. Tagaan man pag-ayo ug pagtagad sa tao kini nga pangutana, dili gihapon niya mahibaluan ang tubag. Nganong nabuhi ako, wala ako nataw dinhi sa kalibutan tungod kay gusto nako. Nataw ako tungod sa akong mga ginikanan. Dili nako kagustuhan nga mataw. Ang akong mga ginikanan ang nagdala kanako dinhi sa kalibutan. Apan ngano nga nabuhi ako, mamatay man gihapon ako sa katapusan. Bisan unsaon man pagunahuna sa tawo sa kaugalingon niya, wala niya nahibaluan ang hinungdan kung ngano nga siya nabuhi. Apan adunay usa ka pamaagi aron mahibaluan sa tawo ang hinungdan kung nganong nabuhi sa nining nga kalibutan. Kung mahibaluan una niya ang pagkamahinungdanon sa kasaysayan sa katawhan, mahibaluan na niya ang pagkamahinungdanon sa kaugalingon niya nga kinabuhi. Pagkamahinungdanon gayod ang kasaysayan sa katawhan. Huna-huna ninyo ang inyong kaugalingong kinabuhi. Aduna ba kamoy nakita nga pagkamahinungdanon? Nataw kamo? Human, pag-abot sa insaktong panahon, mueskwela kamo sa elementarya, human ni ana, high school, dayon sa universidad, hangtod sa nakakita kamo og trabaho og nagsugod nga magnegosyo. Dili ba kasagaran nga dagan sa kinabuhi og mabuhi sumala sa naandan? Sa ingon niini nga pamaagi, nabuhi ang uban nga mga tao ug ang uban sa laing pamaagi. Daghan kaayong klase sa mga tao ug adunay kaugalingong pamaagi sa kinabuhi. Apan inigabot nila sa katapusan, mahibaluan nila nga wala di ay pulos ang tanan. Paghuman sa tanan ninyo nga mga pagpaningkamot, walay lain nga nagpaabot sa inyo kundili ang kamatayon, ang katapusan. Asa man ang kahulugan sa ingon ni ana nga kinabuhi? Walay bisan unsa nga kahulugan. Apan adunay kahulugan ang kasaysayan sa katawhan nga nagpadayag gikan sa panahon ni Adan hangtod sa pagkakaron. Dako kaayo ang pagkamahinungdanon sa kasaysayan sa katawhan. Kung mahibaluan ninyo ang pagkamahinungdanon sa kasaysayan sa katawhan, mahibaluan usab ninyo ang kahulugan sa inyong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Dili ninyo mahibaluan ang inyong pagkamahinungdanon dinhi sa kalibutan kung dili ninyo una mahibaluan ang pagkamahinungdanon sa kasaysayan sa katawhan. Bisan pa man daghan paghihapon nga mga tao ang nagpabilin nga walay alamag sa pagkamahinungdanon nini ug basta na lang nabuhi ug kung matapos na ang ilang kinabuhi mamatay sila. Nabuhi sila nga walay paglaom, wala bisan unsa nga paglaom. Dili ba tinuod? Gibaliwala na lang nila ang mga panghitabo. Mukaon na lang ako pag-ayo. Mabuhi pag-ayo, maglingaw-lingaw, maglipay-lipay, hangtod sa kaya nako. O human ni ana, ambot lang. Unsaon ako pagkahibalo kung unsa ang may tabo human ni ana. Wala na ko'y labot ni ana. Tinuod nga wala sila mahibalo. Nabuhi lang sila hangtod sa gusto nila. Nga sa gibati nila nga kinahanglan sila nga mabuhi alang sa pagkakaron. Apan asa makita ang kalipay, makaplagan ang kalipay sa gugma. Pananglit nga adunay naghigugmaay ang usa ka lalaki ug usa ka babae. Gihigugma gayud nila ang usag-usa. Hangtod sa usa ka adlaw nga ang usa kanila nagluib. Kung mahitabo kana, matapos ang ilang paghigugmaay, ang daotan pa ni ana, pwede nga magpakamatay ang giluiban. Nganong gibuhat nila kini? Tungod kay kung walay gugma, walay pulos ang kinabuhi, dili ba? Kung nawad-an og gugma ang usa ka tawo, mawad-an usab siya og gana nga mabuhi pa. Busa tingali maghikog siya o magpakamatay siya. Ingon niini ka mahinungdanon ang gugma.
Kanunay nga gisgutan sa mga tao ang bahin sa gugma, apan adunay dakong posibilidad nga isipon lang sa mga tao dinhi sa kalibutan ang gugma nga taphaw lang. Niining mga pagtuon, samtang gitun-an nato ang Biblia, susihon nato kung unsa ang lunsay og tinuod nga gugma. Kung may baluan ninyo kung unsa ang tinuod nga gugma ug kung unsa ang buot ipasabot niini, mahibaluan usab ninyo kung unsa ang buot ipasabot sa nalipay pag-ayo. Ang kinabuhi sa tao dinhi sa kalibutan dili gayod nga walay pagkamahinungdanon. Atong tan-awon ang ubang bersikulo sa Biblia. Juan kapitulo 12. Juan kapitulo 12. Juan kapitulo 12. Ana kini sa bag-ong tugon. Juan kapitulo 12 bersikulo 24. Juan kapitulo 12 bersikulo 24. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga ang usa ka lugas trigo kinahanglan mahulog sa yuta ug mamatay. Kay kun dili man nan magapabilin kini nga mag-inusara, apan kun kini mamatay nan mamunga kinig daghan. Gipasabot niini ang mga balaod nga sumala sa yuta. Mikuha og usa ka liso ang usa ka mag-uuma o gitanom kini sa iyang umahan. Gitanom niya ang liso sa yuta. Pagtanom sa liso sa yuta, miturok kini og misugod sa pagtubo. Misugod na pagtubo ang liso og sa dihang mudako kini, aduna nay mga dahon og sa katapusan mamunga kini. Nahitabo kining tanan sumala sa mga balaod sa kinaiyahan. Naghisgot si Jesus mahitungod sa lugas sa trigo nga nahulog sa yuta. Kung adunay mahulog nga lugas sa trigo dinhi sa lamisa ug pasagdan lang ninyo, dili kini mamatay. Apan dili usab motubo kining lugas sa trigo. Apan kung ilubong ninyo sa yuta ang lugas sa trigo, motubo kini, mudahon ug mamunga og daghan. Apan dili ba nahibaluan na kini sa tanan? Nganong giingon kini ni Jesus? Gipasabot niya ang iyang kaugalingon. Mianhi si Jesus sa kalibutan 2,000 ka mga tuig na ang milabay. Apan nganong nga mianhi man siya sa kalibutan? Mianhi sa ingon nga binhi nga nahulog gikan sa langit. Siya ang binhi sa kinabuhi. Gipasabot kanato nga si Jesus ang anak sa Dios. Apan kung isulti nato kini, buot ipasabot nga mianhi si Jesus ingon nga binhi sa kinabuhi. Sama nining usa ka lugas sa trigo nga maghatag og daghan nga mga trigo kung mamatay ug motubo pag-usab. Namatay usab si Jesus sama sa lugas sa trigo nga namatay sa yuta. Apan mibangon siya pag-usab gikan sa mga patay. Gikan niini nga kamatuoran, gikan niini nga usa ka lugas sa trigo adunay daghang mga bunga. Namunga og daghan kaayo nga lugas sa trigo sama sa nauna. Bililhon gayud og mahinungdanon kini nga mga pulong. Daghang mga tawo nga nabuhi dinhi sa kalibutan ug kung maamguhan sa bisan kinsa sa mga tawo ang kamatuoran ni Jesus, mataw sila ingon nga mga anak sa Dios, mataw sila ingon nga mga anak sa Dios. Nganong gipadala sa Dios si Jesus dinhi sa kalibutan? Aron itanom ang usa lang ka binhi, ang bugtong niya nga anak, aron mataw ang mas daghan pa nga mga anak. Kini ang katuyuan sa Dios. Tan-aw nato ang uban pa nga bersikulo sa Biblia. Mga taga Roma kapitulo 8, human sa Ebanghelyo ni Juan, mosunod ang libro sa mga buhat, ug sunod ang mga taga Roma. Mga taga Roma kapitulo 8 bersikulo 29. Mga taga Roma kapitulo 8 bersikulo 29. Kapitulo 8 bersikulo 29. Kay sila nga mga giilan niyang daan, gikabut-an usab niyang daan, nga mahisama sila sa dagway sa iyang anak, aron kini siya mahimong maoy panganay sa daghang mga magsuon.
Gipasabot ni nga bersikulo si Jesus. Sa sinugdan si Jesus mao ang bugtong anak sa Dios, apan dili na siya ang bugtong anak karon. Siya ang bugtong nga anak ug mianhi dinhi sa kalibutan ingon nga bugtong anak sa Dios. Apan mianhi usab siya ingon nga binhi sa kinabuhi. Ug pinaagi niini nga binhi, mas daghan pa nga mga anak sa Dios ang matawo. Busa ang nahitabo, dili na bugtong anak si Jesus, kun dili nahimo na siya nga kamagulangan nga anak. Si Jesus ang nahimong kamagulangan nga anak. Huna-huna ninyo kini. Unsa man ang pagkamahinungdanon sa kasaysayan sa katawhan? Kini ang pamaagi diin gipadala sa Dios ang iyang anak sa kalibutan aron mas daghan pa ang mga anak ang matawo. Pamaagi sa Dios ang kasaysayan sa katawhan sa pagpakatao ug mas daghan pa nga mga anak. Huna-huna sa makadyot ang inyong kaugalingon. Aduna kamoy pisikal nga lawas, dili ba? Apan ang inyong unod dili pa ang tinuod nga binhi nga mamunga. Ang inyong unod usa lang katipaka nga walay sulod. Adunay espiritu kamo sa sulod ninyo. Apan wala pa nahimong tinuod nga bunga ang kana nga espiritu. Kung maamguhan o masabtan ninyo kining kamatuoran, ang balaod sa Dios sa espiritu, ang kinabuhi sa anak sa Dios matuman diha kaninyo. Gihulagway sa Biblia kining kasinatian isip pagpakatao pag-usab. Karong mga adlaw sa Korea gisgutan pag-ayo sa bahin sa politika ug negosyo ang mahitungod sa pagpakatao pag-usab o born again. Giingon nga kinahanglan mataw kita pag-usab. Apan kini nga pulong nga magpakatao pag-usab nagagikan sa Biblia. Kung ang Biblia atong basihan, unsa ang buti pasabot sa pagpakatao pag-usab? Kung ang mga makasasala nga sama kanato mataw ingon nga anak sa Dios, kana ang pagpakatao pag-usab. Kini ang tumong sa likod sa kasaysayan sa tibuok katawhan. Pangutan-on ko kamo. Nataw na ba kamo ingon nga anak sa Dios? Pagkapanganak ninyo gikan sa taguangkan sa inyong inahan, kana ang inyong una nga pagkatao. Apan kinahanglan nga mataw kamo pag-usab. Kana ang pagpakatao pag-usab. Kung masinati na ninyo kining ikaduha nga pagpakatao, diha lang kamo mahimo nga anak sa Dios. Aduna ako'y libro dire o gusto nako nga gahinan og pipila ka minuto sa paghisgot bahin nini. Nagulahan kini nga libro og This is how they were born again. Ingon niini sila nataw pag-usab. Namantala kini nga libro sa Korea apan sigurado ako nga adunay ingon niini nga mga libro sa Ingles. Gisgutan nining libro ang mga sugilanon sa pipila ka mga sikat nga mga Kristiyano sa pagkakaron ug ang unang kapitulo niini mahitungod kang Martin Luther. Sa sinugdanan, usa ka pari sa Katoliko si Luther. Usa siya ka pari, bisan pa man nataw siya pag-usab. Giingon niini nga libro nga nataw siya pag-usab sa edad nga 29. Gisgutan sa kaduhang kapitulo sa libro ang sugilanon ni John Calvin, ang nagtukod sa Presbyterian Church. Si Calvin ang nagtukod sa Presbyterian Church. Usa ka maalam si Calvin, usa ka maalam na himo siya nga pastor sa edad nga 12 anyos ug nataw siya pag-usab sa edad nga 24. Nahimo siya nga pastor sa dihang 12 anyos pa lang siya, apan nataw siya pag-usab sa dihang 24 anyos na siya. Adunay mga kapitulo usab niini nga libro ang mahitungod kang John Wesley, ang nagtukod sa Methodist Church. Si John Wesley ang nagtukod sa Methodist Church, apan wala pa siya nataw pag-usab hangtod sa 13 ka mga tuig nga nangagi human siya nahimong pastor. Gisgutan sa libro ang sugilanon ni Wesley sa dihang nasinati niya kining pagpakatao pag-usab. Pastor na siya sa wala pa man siya nataw pag-usab, ug miadto siya sa Amerika ingon nga misyonaryo. Samtang padulong siya sa Estados, giagian sa makusog nga bagyo ang iyang barko, ug halos maunlod na ang barko. Apan sakay sa barko, adunay usa ka grupo sa mga tawo nga nagpabilin nga kalmado ug malinawon, na nagdungan sa pagkanta og himno ug dili makit-an ang kahadlok bisan sa kusog nga bagyo sa palibot ug ang peligro nga malunod ang barko.
Sakop sila sa grupo sa Puritan, nga nailhan ingon nga Moravians, ug midaig si Wesley sa ilang pagkakalmado. Bisan siya mismo sa kapastor, nahadlok siya sa bagyo ug sa posibilidad nga malunod ang barko. Giyunahuna niya kung nganong kalmado paghihapon sila. Busa nakigistorya siya kanila ug usa kanila ang nangutana kaniya kung nataw na ba siya pag-usab. Sa kalibog, giingon niya nga nataw na siya pag-usab ug nagpadayon siya sa pagsangyaw sa pulong sa Dios sa Amerika. Nagpuyo siya didto sa 2 ka tuig apan napakya siya ug hangtod sa nahunaan niya nga wala pa siya nataw pag-usab. Sa iyang pagbalik sa Inglaterra, nagpadayon siya sa iyang spiritual nga pagsusi samtang gipangita kung unsa ba ang pagpakataw pag-usab. Ug human siya mabuhi ingon nga pastor, sulod sa 13 ka mga tuig, hangtod sa nataw siya pag-usab niadtong ika-24 sa Mayo, tuig 1783. 15 minuto sa dili pa mag-alas 9 sa gabi. Gisulat pa gani niya ang insakto nga oras sa iyang diary. Importante gayud kaayo kini nga hisgutan ang pagpakataw pag-usab. Bisan ako nahimo una ako nga pastor, sulod sa 10 ka mga tuig sa wala pa ako nataw pag-usab. Nataw ako sa usa ka Kristiyano nga pamilya, nagtambungan ang akong ginikanan sa local Presbyterian Church diin usa siya mga ansyano ang akong amahan. Busa misimba usab ako sa bata pa nga edad. Nagtungha ako sa Presbyterian College of Theology. Ug nahimong usa ka pastor sa Presbyterian Church, nahimo ako nga pastor sa dihang 29 anyos ang akong edad. Sa akong pagsugod sa akong kinabuhi ingon nga pastor, nahibaluan nako nga adunay suliran ang akong kasing-kasing. Adunay kalabutan kining suliran sa Mateo kapitulo 22, diin gibasa nato kung giunsa pagduol sa usa ka abogado kang Hesus, usa ka adlaw aron sulayan siya ug nangutana kung unsa ang pinakadako nga mga sugo. Kini ang tubag ni Hesus. Og si Hesus mingon kaniya, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan, kay mao kana ang dako ug unang sugo. Ug ang ikaduha sulos samara nga mao kini, higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Samtang gibasa ko kini nga mga bersikulo, murag hanap ang insakto nga buot ipasabot nga higugmaon mo ang Dios sa bug-os mong kasing-kasing. Tungod kay mura og dili tin-aw og wala gayud ako mahibalo kung unsa ang buot ipasabot niini o gilaktawan ko na lang kini. Apan ang higugmaon ang inyong isigitaw sama sa inyong kaugalingon lahi na nga istorya. Unsaon nako paghigugma sa akong isigkataw sama sa akong kaugalingon? Nabuhi ang akong amahan nga gisunod pag-ayo kining kasuguan og samtang gadako ako nagbilin kini kanako og usa kadako og makanunayon nga pagdaig. Aron mahatagan kamo og pananglitan sa usa ka tingtugnaw, adunay miadto nga makalilimo sa among balay og gidapit siya sa akong amahan nga mosulod. Sa pagkatinuod mipuyo siya kanamo sa pipila ka mga adlaw, mikaon og natulog uban kanamo sa usa ka bubong. Sa laing okasyon usab, usa ka gabi sa among balay, adunay makalilimos nga mianha sa among balay og nangayo og pagkaon. Dugay na kini sa karon wala nay moanha kanamo aron magpalimos nga sama ni ana. Tugnaw kaayo kadto, giabrihan sa akong amahan ang pultahan ug nakita niya nga adunay nagtindog nga makalilimos didto ug gipangutana kung gitugnaw ba siya. Giingon sa makalilimos nga, oo, ug walay daghang sulti gihubo sa akong amahan ang iyang jacket ug gihatag sa tao. Ug giingon nga iyahan na. Ingon niini nga mga gawi ang nakita nako sa akong amahan samtang gadako ako. Busa, bisan wala pa ako makahibalo ni atong panahon na, adunay nahatag nga pagtulunan sa sulod kanako. Nakahibalo na ako. Kana ang buot ipasabot nga motuo kang Hesus. Ingon ni ana di ay kung tinuod ka nga nagatuo. Ingon ni ana ang mga hunahuna nga mikaylap sa akong kasing-kasing. Human nahimo ako nga pastor, usa ka adlaw samtang gibasa ko kining bersikulo diin giingon nga higugmaon ninyo ang inyong isigkatawo sama sa inyong kaugalingon, mitusok sa akong kasing-kasing kini nga mga pulong sama sa sipak nga misalugsog sulod sa akong panit. Gihigugma ko ba gayod ang akong isigkatawo sama sa akong kaugalingon? Kinahanglan ako nga sulayan, dili ba? Gikan kaniadto, gihubo na ko usab ang akong jacket og ihatag sa mas nanginahanglan.
Usa ka adlaw, adunay estudyante sa high school nga miadto sa akong balay ug naglaom nga makakuha og pagkaon. Wala sa balay ang akong asawa ni anang panahona, busa miadto ako sa kusina ug mikuha og usa ka dakong putos nga bugas ug gihatag sa estudyante ug gipapauli ko siya. Pag-uli sa akong asawa, simpre, nahibaluan niya nga wala nay bugas. Sa dihang nahibaluan niya ang akong gibuhat, wala ko niya gitingugan sulod sa 5 ka adlaw. Ingon ni ana ang akong kinabuhi. Bisan pa man samtang nang labay ang mga adlaw, mas labaw ako nga gisamok sa akong konsensya. Kini ba ang buti pasabot nga higugmaw ng akong isigataw ingon sa akong kaugalingon? Bisag unsaon nako pagpaningkamot, mura og dili nako kaya nga higugmaw ng akong isigataw ingon sa akong kaugalingon. Busa sa katapusan, naunaan ako nga usa ako ka hipokrito. Kung ordinaryo nga layman o dili lang ako pastor, tingali dili ko ingon ni ani nga mabalaka. Bisan dili nako kaya nga higugmaon ang akong isig katao ingon sa akong kaugalingon, trabaho ko kini. Nga gigunitan ang Biblia og magtudlo sa uban nga mahigugma. Kini ang hinungdan nga nahimo akong usa ka tigpakaroingnon o hipokrito. Busa gipangutanan nako ang akong kaugalingon kung ngano nga kinahanglan nako nga mabuhi nga magpakaurong ingnon. Gibuhat ko kini aron mo kita og kwarta. Ingon ni ana ang hinungdan nganong gibuhat ko kana. Nagbinotbot ako aron mo kita o giingon ko sa mga tao nga himuon ang mga butang nga bisan ako mismo dili ko kaya nga buhaton. Aduna pa bay mas nagpakaarong ingnon kaysa niini? Kada buntag nagampo ako og naghilak. Mumata ako og sayo kada adlaw aron magampo. Ug walay adlaw nga dili ako maghilak samtang nagampo. Nagampo ako kada buntag nga nag-agay ang mga luha sa akong mga aping. Apan dili ko pa gihapon makita ang tubag. Hangtod sa miabot na ang panahon aron mobalhin ako sa ubang simbahan, niya na nga panahon, maayo na ang akong reputasyon, ug mag-ingon ang bisan kinsa, "Oo, maayo kaayo nga pastor si Pastor Kwon." Kana usab, usa ka nagpakaarong ingnon. Hangtod sa usa ka adlaw, aduna imbitasyon nga miabot gikan sa usa ka dako nga simbahan, diin gusto nila nga mahimo akong pastor didto. Sa wala pa nila ako formal nga giimbitahan nga dawaton ang posisyon, gusto nila nga muadto ako didto ug magpakita kanila og usa ka sample nga sermon. Og naibalo ba kamo kung unsa ang nahimong tema sa akong sermon? Sinuhulan ako, ug sa niini nga uluhan nagpadayon ako og nagwali. Mingon ako, nagtrabaho ako aron mo kita og kwarta, apan wala na ako'y mahimo bahin niini. Busa buhaton ko na lang ang tanan kutob sa akong mahimo. Bisan ingon niini man ako magwali, nakapasar ako sa pagsulay og nadawat ingon nga ilang pastor. Apan usa ka adlaw, nagbasa ako og usa ka magasin nga gitawag og The World of Ideas. Og adunay giingon sa artikulo nga naigo gayud ako. Gisulat ni Sokhon Ham ang artikulo. Usa ka inila nga Korean philosopher og tighuna-huna. Og didto giingon niya, gibaligya sa usa ka babae nga burikat ang iyang lawas aron mokita. Gibaligya sa usa ka magtutudlo ang kaalam aron mokita. O gibaligya usab sa pastor ang mga moral aron mokita. Busa unsa man ang kalainan. Tibuok gabi ako nga wala makatulog pagkabasa nako sa niana nga artikulo. Nakita nako nga ako ingon nga pastor, mas hugaw pa kay sa babae nga burikat. Wala gitago sa usa ka babae nga burikat nga siya makasasala. Ubos ang tan-aw sa tao kaniya og giilang nga kabus. Gidaog-daog siya og bisan pa man niini naning kamot gihapon siya nga mukita aron mabuhi. Apan unsa usab ako ingon nga pastor? Kung suot nako ang akong bisti og mutindog sa pulpito, mura ako og anghel nga minaog gikan sa langit. Taas ang tan-aw kanako sa mga tao nga murabaw usa ako ka anghel. Og murag hanay kaayo ang mga pulong nga migawas sa akong ngabel. Apan kung sutaon ninyo pag-ayo ang akong kasing-kasing, makita ninyo nga sama lang kini sa kasing-kasing nga makita ninyo sa kahiladman sa usa ka babae nga burikat. Nganong ingon ni ana, wala ako'y gikawat, apan kung makakita ako og kwarta, gusto nako nga maangkon, kahikaw o kadalo ang nagpatigbabaw kanako. Sapagkat tinuod, wala man ako'y nabuhat nga sayop kung hunahunaon, apan kung makakita ako og matahom nga babae, mubati ako og kaibog kaniya. Unsa ang kalainan?
Busa sa dihang motindog ako sa pulpito ug maghatag og sermon, murag gisinghagan ako sa Dios gikan sa langit. Tampalasan ka, hipokrito. Sulod sa napulo ka mga tuig, nabuhi ako nga nagdaladala niini nga hunahuna sa akong konsensya. Hipokrito, ikaw nga sinuhulan nga hipokrito. Nabuhi ako ingon niini sulod sa napulo ka mga tuig. Sa katapusan, dili na gayud nako magwanta pa, ug akong ginahuna kung pwede lang nga mamatay na ako, aron matapos na ang tanan. Gisamo kayod ako pag-ayo sa akong konsensya. Sobra ako nga nag-antos, ug tungod sa tumang kaguol, nawad-an ako og tinguha nga mabuhi. Nauna-huna nako nga mas maayo pa mamatay aron matapos na. Usa ka gabi, tibok gabi ako nga nagkig-away sa Dios. Dios ko, nganong gihimo ko nimo nga pastor? Nag-antos gayud ako og dili na nako nga pwede pa nga magpadayon nga ingon niini. Palihog tagay ako og lain nga trabaho. Apan kahibulungan man, kung gitudlo ng usa ka tawo pinaagi sa pagtapion sa mga kamot, sama kini nga midawat na siya og opisyal nga tatak sa tibuok kinabuhi niya. Murag dili na ako makaikya sa akong kalisdanan. Apan ni adtong 1961, sa ika-18 sa Nobyembre, hingpit nga nausab ang akong kinabuhi. Sabado kadto og nagalingkod ako nga adunay nabuklad nga Biblia sa akong atubangan, samtang giandam nako ang akong sermon alang sa sunod nga adlaw. Samtang gabasa ako, kalit nako nga naamguhan kung unsa bagayod ang giingon sa bersikulo nga anaa sa akong atubangan. Basta na lang nako naamguhan o nasabtan ang tinuod nga kahulugan sa usa ka bersikulo sa Biblia. Apan sa niana nga higayon, tanan nga pag-anto sa akong konsensya, nga hinungdan sa akong kasakit o kaguol sa taas nga panahon, kalit na lang nawala. Og sa samang higayon, usa ka dako nga pasalamat ang mitubod sulod sa akong kasing-kasing, katunga pa lang sa sermon ang naandam nako, apan wala na nako napadayon. Mitubod pag-ayo ang pagpasalamat sa akong kasing-kasing. Busa nagsugod ako pagkanta og himno. Nagsugod ako sa pagkanta gikan sa alas 2 sa hapon hangtod nga mingit-ngit. Gikanta nako ang himno, Everything has changed since my sins were forgiven. Mikanta ako og mikanta og sa dihang wala pa ako nagpakita alang sa panihapon, miabot ang akong anak nga babae aron tan-awon unsa ang nahitabo. Estudyante siya sa high school niadtong panahon na, miadto siya sa akong lawak, milingi sa pultahan og giingong, Papa, kalma lang, nabuang ka na ba? Wala ko makahibalo kung nabuang na ba ako o ikaw, apan siguro usa ka nato. Daghan sa mga tao nga nawala sa ilang kaugalingon. Nawala sila sa ilang kaugalingon tungod kay gitalikdan nila ang Dios ug mas giatubang pa ang mga butang dinhi sa kalibutan. Gitalikdan sa tanan nga mga tao dinhi sa kalibutan ang Dios. Kinahanglan nga moabot ang oras nga tapuso na sa inyong kasing-kasing ang pagsunod sa mga butang dinhi sa kalibutan ug mobalik na kamo sa Dios. Kini ang kasinatian ako sa pagdawat sa ikaduhang nga pagpakatao o ang pagpakatao pag-usab. Walay makasulod sa gingarian sa Dios kung wala una na sinati kining pagpakatao pag-usab. Adto kita sa ubang bersikulo sa Biblia. Mga taga Roma kapitulo 5 Mga taga Roma kapitulo 5 sa bag-ong tugon. Mga taga Roma kapitulo 5 bersikulo 5. Dungan kita sa pagbasa. Og ang paglaom dili mo pahigawad kanato kay ang gugma sa Dios gikahuwad man nganhi sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gikahatag kanato. Tan-awa unsa ang giingon dire? Giingon nga ang gugma sa Dios ginabubo sa atong mga kasing-kasing. Ang gugma sa Dios ginabubo sa atong mga kasing-kasing. Unsaon? Pinaagi sa Espiritu Santo. Pag-abot sa Espiritu Santo, maila nato ang gugma sa Dios.
Pagpanaw sa gugma ang kinabuhi sa tao. Gihigugma lang sa bata ang gagmay nga mga bata o sa mga bata nga nag-eskwela sa nursery ang ilang inahan. Inahan lang ang nailan niya. Bisan sa lawak kaliguanan lang moadto ang iyang inahan, musunod siya nga nagagunit sa saya. Mama! Mama! Ang kanunay niya nga gitawag. Unya, nagsugod na siya pag-eskwela sa elementarya ug nabahin na ang iyang gugma. Pareho na niya nga gihigugma ang iyang mga higala ug ang iyang inahan. Pag uli niya gikan sa eskwelahan, mutawag siya og ma, aron may baluan kung anaa dito ang iyang mama. Kung anaa, ibutang lang niya ang iyang bag ug mugawas na aron magdula nga walay giproblema. Apan kung wala didto ang iyang inahan, kung walay mutubag sa pagtawag niya og mama, mas kusgon pa niya pagtawag, Mama! Kung wala paghihapon mitubag, musinggit pa siya og kusog, Mama! Sakit sa buot niya kung dili mutubag ang iyang inahan. Apan kung ana na siya sa high school, lahi na kini nga istorya. Karon mga higala na lang ang gihigugma niya ug mga higala lang. Dekorasyon na lang ang tan-aw niya sa iyang inahan. Usa ka financial supporter, ang usa nga tagahatag og kwarta. Apan sa mga higala, dili siya mubulag, mukuyog siya kanila sa tibuok gabi ug wala pul-e sa pag-uban kanila. Ingon ni ana ang gugma taliwala sa mga managhigala. Unya, samtang nagkaedad na, sa karon murag mas paspas nga mohamtong ang mga kabatan-unan kaysa una. Mao nga nahitabo usab kini sa mga ana sa middle school. Apan kung ana sa high school na ang usa ka estudyante, sa lain nga direksyon na mahilig ang iyang mata. Mahilig sa ingon niini. Mutan-aw na ang lalaki sa babae o ang babae mutan-aw na sa lalaki. Aduna siya interest niini o aduna na siya bag-ong gihigugma. Gihigugma sa lalaki ang babae o ang babae gihigugma ang lalaki. O sa dili madugay magminyo siya. Kung magakauban nga mabuhi ang duha ka tawo nga naggapo sa kasal sa gugma, ang kana nga gugma mahimong magmabungahon. Apan sa paglabay sa panahon, pwede usab nga magbulag bisan kasal na. Pwede nga usa kanila wala na nalipay o samtang nagkatigulang sila milabay na ang kadasig sa gugma ug ang gugma pwedeng mabugnaw. Mahibaluan nila nga dili hingpit bisan ang ingon niini nga gugma. Sa kaulihan, anaa sa taas nga ang gugma nga gikinahanglan sa tao. Ang gugma nga kinahanglan sa tao mo ang gugma taliwala sa Dios ug sa tao. Kana ang hingpit nga gugma. Busa giingon dire og ang paglaom dili mo pahigawad kanato kay ang gugma sa Dios gikahuwad man nganhi sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gikahatag kanato. Kung maamguhan o masabtan ninyo ang gugma sa Dios, inyong mahibaluan nga walay ikatandi niini nga gugma. Kini ang mahitabo kung mahimo kamong anak sa Dios. Mahimo nga kabahin kamo sa gugma sa Dios. Tungod ni ini nga katuyuan mao nga gibuhat sa Dios kining kalibutan. Makasulod sa walay katapusan nga kalibutan sa gugma sa Dios kadtong mga tawo nga makaamgo o nakadawat sa gugma sa Dios. Pinakamahinungdanon nga punto, wala kita nabuhi dinhi sa kalibutan aron lang mamatay sa kaulihan. Nabuhi kita diri sa kalibutan aron makasulod sa walay katapusan nga kalibutan sa gugma. Nabuhi kita sa pagkakaron aron makasulod sa sulundon nga walay katapusan nga kalibutan. Ang hingpit nga walay katapusan nga kalibutan. Ang walay katapusan nga kalibutan sa hingpit nga gugma. Apan dili kamo makasulod sa niana nga kalibutan sa gugma, hangtod nga dili kamo mataw pag-usab ug maamguhan o madawat ninyo ang gugma sa Dios. Namatay ang akong inahan ni adtong 12 anyos pa lang ako. Pagkawala sa akong inahan, nabati nako nga adunay kahawang sa akong kasing-kasing. Nawala na ang usa nga naghatag kanako og gugma. Ang kasing-kasing mao ang simbolo sa gugma. Apan adunay kulang sa gugma sa akong kasing-kasing. Busa nahimo nga masulub-on ang kinabuhi nako dinhi sa kalibutan ug gimingaw. Bisan tigulang na ako, gimingaw paghihapon ako pag-ayo sa akong inahan ug naghandom nga makita nako siya pag-usab. Apan sa dihang naamguhan o nadawat nako ang gugma sa Dios, nawala ang kahawang.
Kining hingpit nga gugma, ang gugma sa Dios nga gipangita sa tao sa tibuok niya nga kinabuhi dinhi sa kalibutan. Tibuok kinabuhi nga nangita ang tao, ug kung nahumana ang tao sa iyang pagpangita ug maamguhan ang kamatuoran, kung maamguhan niya ang kamatuoran, mahibaluan niya ang katuyuan sa iyang tibuok kinabuhi ug mabuhi siya nga adunay kadasig. Sa dihang naamguhan o nadawat nako kining kamatuoran, daghan mga pisikal nga kalisod ang misunod. Miagi ako sa daghang pagsulay og kasakit, apan wala ako nagmahay sa tanan nga nahitabo kanako. Gikan sa panahon nga ako mismo nakaamgo o nakadawat sa gugma sa Dios, gisugda na nako nga iwali ang kamatuoran sa uban, ug bisan karon nabati nako nga nabuhi ako nga adunay kadasig. Abliho nato ang unang Pedro kapitulo 1. Unang Pedro kapitulo 1. Unang Pedro kapitulo 1. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 22 ug 23. Sa naulay ninyo ang inyong mga kalag pinagi sa inyong pagkamasinugtanon sa kamatuoran, alang sa matuod nga paghinigugmaay nga minagsuon, kinahanglan sa kinasingkasing maghigugmaay kamo ang usa sa usa sa mainiton gayud. Kamo gikaanak pag-usab dili sa binhi nga madunot ra, kun dili sa binhi nga walay pagkadunot, pinaagi sa buhi og nagapadayong pulong sa Dios. Dire sa bersikulo 22 gipasabot niini ang pagkamasinulundon sa kamatuoran. Sa tinuod nga mga pulong buot ipasabot nga maamguhan ang kamatuoran. Gipasabot nini ang paglimpyo sa kalag pinaagi sa pagkaamgo sa kamatuoran. Ang paglimpyo sa kalag o espiritu mo ang kagawasan sa inyong konsensya. Ang konsensya mo ang kalihukan sa espiritu nga naa kaninyo. Ang nag-antos ninyo nga konsensya, ang inyong konsensya nga gikapoy tungod sa kahibalo sa sala o kinahanglan nga hingpit nga makagawas. Pipila ka mga tuig ang milabay, nagmantala ako og usa ka libro nga naguluhan o gawasnon nga konsensya. Malipayo lang kamo kung gawasnon na ang inyong konsensya. Kinahanglan nga makalingkawas ang inyong konsensya. Ug kung nahitabo ka na, alang sa matuod nga paghinigugmaay nga minagsuon. Mahitabo nga, kinahanglan sa kinasingkasing maghigugmaay kamo ang usa sa usa sa mainiton gayod. Ug kung mahitabo ka na, mahibaluan ninyo ang tinuod nga gugma taliwala sa mga tawo nga nataw na pag-usab. Dili kini ang gugma nga adunay kalabutan sa unod. Basahon nato pag-usab ang bersikulo 23. Kamo gikaanak pag-usab dili sa binhi nga madunot ra, kun dili sa binhi nga walay pagkadunot, pinaagi sa buhi og nagapadayong pulong sa Dios. Giingon sa Biblia nga kinahanglan kita mataw pag-usab, apan unsaon nato pagpakataw pag-usab? Gisgutan niini ang mahitungod sa binhi nga madunoton ug sa dili madunoton. Kaganiha gipakita nako kaninyo kung giunsa nga si Jesus gipasabot nga mao ang binhi ang binhi. Apan unsa ba kining madunoton nga binhi? Pareho nga gipasabot niini nga bersikulo ang binhi nga madunoton ug dili madunoton. Una sa tanan, ang binhi nga dili madunoton mao ang kinabuhi ug ang makanunayon nga pulong sa Dios. Nahimo nga binhi sa kasing-kasing ang pulong sa Dios. Kini ang binhi nga nahulog sa kasing-kasing. Unsa usab ang binhi nga madunoton? Dili kini ang pulong sa Dios kun dili pulong sa tao. Ang nakatunan sa tao, mga teorya, mga relihiyon, ang mga butang nga anaa sa ulo sa tao, kini ang mga madunoton. Tungod kay ang tao mismo ang madunoton. Dili mahitabo nga mataw pag-usab ang uban nga mga tao tungod sa pulong sa tao. Pulong sa Dios ang makapagpakatao pag-usab. Busa sa higayon nga maamguhan sa usa ka tawo ang kamatuoran sa pulong sa Dios, mataw siya pag-usab. Ablihon nato ang Ebanghelyo ni Juan kapitulo 3.
Juan Kapitulo 3, basahon nako gikan sa bersikulo 1. Og dihayo sa katao sa mga Fariseo nga ginganlan si Nicodemo nga punuan sa mga Hudiyo. Kining tawhana miadto kang Hesus sa takna sa kagabihon og miingon kaniya, "Rabi, kami nasayod nga ikaw mao'y usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. Kay wala gayoy makahimo niining mga milagro nga imong gipangbuhat gawas lamang kun ang Dios ana uban kaniya." Og si Hesus mitubag kaniya, sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kon ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingarian sa Dios. Og si Nicodemo nangutana kaniya, unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya? Makasulod pa ba siya pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan og mahimugso? Og si Jesus mitubag, sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kon ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingarian sa Dios. Punuan sa mga Hudiyo kining tawo nga ginganlan og Nicodemo ni adtong panahona. Sakop siya sa konseho sa mga Hudiyo, tubag isip sakop sa kongreso sa pagkakaron. Apan bisan daghan sa mga Hudiyo ang wala mituo kang Hesus, kini nga lalaki nga si Nicodemo usab tibuok kasing-kasing nga mituo kang Hesus. Nagatuo na siya nga si Hesus mao ang magtutudlo nga nagagikan sa Dios. Busa gipangita niya si Hesus taliwala sa kagabihon sa oras nga walay makakita sa iya o makaila aron ibutyag nga nagatuo siya. Apan sa dihang nag-ingon si Hesus kaniya sa ingon niini, ang buot niya nga ipasabot, dili igo ang imong gituuhan karon. Gawas kon ang tao magpakatao pag-usab, dili niya makita ang gingarian sa Dios. Giingon ni Hesus nga, dili igo nga hingbaluan mo nga ako magtutudlo. Kinahanglan nga ikaw mataw pag-usab aron imong makita ang gingharian sa Dios. Natingala si Nicodemo sa dihang nadungog niya kini. Edukado siya nga tao apan wala siya mahibalo kung unsa ang buot ipasabot sa pagpakatao pag-usab. Busa nangutana siya, unsa ang buot nimo nga ipasabot? Unsaon pagsulod sa tiyan siyang inahan ang usa ka tawo nga tigulang na aron mataw pag-usab? Ang buot ipasabot sa pagpakataw pag-usab mao ang mataw sa ikaduhang higayon, dili ba? Sa bersikulo 5 adunay tubag si Hesus sa pangutana ni Nicodemo. Og si Hesus mitubag kaniya, sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kon ang tawo igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingarian sa Dios. Wala ako nagplano nga ipatin-aw karon kung unsa ang buti pasabot ni ini nga bersikulo, sa tubig ug sa espiritu. Huna-huna nako, samtang padayon kamo nga maminaw nini nga programa, kalit na lang ninyo kini nga masabtan. Sa panahon nga mutuo kamo sa kamatuoran ug mudawat ni ini, moabot kaninyo ang balaang espiritu. Ug sa dihang mopuyo kaninyo ang balaang espiritu, mataw kamo pag-usab. Apan adunay sa kapunto nga kinahanglan ninyo nga masabtan dire, ug mao nga niining panahon na daghan ang mga tawo nga wala makahibalo unsaon nila pagdawat sa balaang espiritu. Kinahanglan nga madawat ninyo sa tin-aw o klaro ang balaang espiritu. Kinahanglan gayud ninyo nga madawat ang balaang espiritu. Kaganiha gibasa nato ang mga taga Roma Kapitulo 5 bersikulo 5 diin giingon nga, kay ang gugma sa Dios gikahuwad man nganhi sa atong mga kasing-kasing pinagi sa Espiritu Santo nga gikahatag kanato. Unsaon man nato pagdawat sa Espiritu Santo? Giingon kini kanato sa Biblia. Apan unsaon nato pagdawat sa Espiritu Santo? Sa pagkakaron daghan ang mga simbahan sa Korea ug sa nahuna nako hasta usab sa ubang mga nasod, adunay posibilidad nga wala gayud nahibalo ang mga tawo kung unsa gayud ang pagdawat sa Espiritu Santo. Aduna ako isugilon kaninyo nga katawanan nga nahitabo. Sa lugar sa Korea nga ginganlan og Gyeongsan Province, adunay usa ka bukid nga gitawag og Bukid Yangmun. Dili pa dugay sa dihang nahimo ako nga pastor, gidala ko sa usa ka simbahan o gibutyag sa uban nga mga sakop ang plano nila nga pag-adto sa balay alampuanan sa Bukid Yangmun. Gihunahuna nako pagayo ang ilang plano ug nadesisyonan nga sanglit aduna ako espiritual nga responsibilidad ni ini nga tawo. Mao nga miuban na lang ako. Miuban ako dili ingon nga sawayon ang balay alampuanan sa Bukid Yangmun kundili aron makita kung unsa ang nahitabo didto. Nagpahulay ako og usa ka gabi sa dormitoryo ug mimata og sayo human sa nindot nga pagkatulog.
Pagtindog nako, adunay misulod sa akong kwarto, mga 40 na ang edad, miduol siya sa usa sa akong kauban sa lawak o giingnan nga gunitan ang iyang kamot. Gikuha sa akong kauban ang iyang kamot o gigunitan nga sama niini. Unya nangutana ang bisita, wala ka ba'y nabati? Wala gayod, tubag niya. Nan, katingalahan, nabati nako nga migawas gikan kanako ang balaang espiritu. Migawas kanako karon ang balaang espiritu. Wala ka ba'y nabati nga bisan unsa? Wala may kinahanglan nga imong bation pa. Tuo-tuo lang ang ingon ni ana nga pagdawat sa balaang espiritu. Dili ingon ni ana ang pagdawat sa balaang espiritu. Adunay giingon pa nga laing pamaagi sa pagdawat sa balaang espiritu. Manganta sila og himno og magdungan og pamalakpak. Nearer my God today, nearer today. Og pabalik-balik sila sa pagkanta sa usa lang ka bersikulo niini nga himno sa halos usa ka oras. Ingon ni ana ang kanuna nila nga gikanta og makabati sila og kadasig sa ilang mga kasing-kasing. Gikalimtan nilang tanan ang kalibutan sa gawas o giuna-huna lang ang ilang kaugalingon. Nga nagatuo nga mahimo nila nga pag-usahon ang ilang lawas ug ang kalag. Ug sa panahon nga mahuman sila pagkanta sa himno, dungan sila sa pagbungat og mga pagampo. Og magsugod na sila sa pagampo nga dungan og kusog, mura sila og mga baki nga nagkukak-kukak sa ting-init. Kokak, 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 kokak. Padayon sila nga nagampo nga sama nini og murag dili na muundang. Unya kalit lang gidokdok sa tao nga ana sa tubangan ang ibabaw sa pulpito. Og kini ang nagpalihok sa grupo nga naa sa likod nga andam na nga buhaton nga gitawag na pagpatong-patong sa mga kamot. Miadto siya sa luyo sa tao nga nadala gayod sa iyang mga pagampo o gigunitan siya sa ulo nga nakuratan siya pag-ayo. Kung mahitabo kana musaka ang dugo sa iyang ulo ug mamula ang tibuok niya nga lawas, kini ang giingon nila nga pagdawat sa balaang espiritu. Giingon nila nga puno sila sa balaang espiritu. Apan sayop kini nga tanan. Sayop tanan. Dili ingon ni ana ang pamaagi sa pagdawat sa balaang espiritu. Kung mutuo kamo sa kamatuoran sa pulong sa Dios, madawat ninyo ang balaang espiritu. Madawat ang balaang espiritu pinagi sa pagtuo sa pulong sa Dios. Huna-huna ba ninyo nga dili tinuod ang akong giingon? Tan-aw na to ang bersikulo sa Biblia. Ebanghelyo ni Juan kapitulo 6 Juan kapitulo 6, versikulo 63. Juan kapitulo 6, versikulo 63, versikulo 63. Ang nagahatag og kinabuhi mao ang espiritu. Ang unod walay kapuslanan. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo kini espiritu og kinabuhi. Unsa ang buti pasabot kung giingon dinhi ang nagahatag og kinabuhi? Usa ka butang ang importante nga masabtan diri mao nga sa wala pa mataw pag-usab ang usa ka tawo, patay ang iyang espiritu. Ang kamatuoran nga patay ang espiritu sa usa ka tawo, wala nagpasabot nga wala nagayod siya espiritu. Ang kamatayon mao ang panagbulag. Sa dihang giingon nako nga patay ang espiritu sa tao, buot ipasabot nga nabulag ang espiritu sa tao gikan sa Dios tungod sa sala. Kamatayon ang nagbabag sa sala taliwala sa Dios ug sa tao. Apan wala kahibalo ang tao sa patay niya nga kahimtang. Giunahuna sa mga tao nga kung mamatay sila, basta na lang sila nga mahanaw. Apan dili ingon niana. Kini ang Dios ug kini ang tao. Kinahanglan nga adunay kalambigitan taliwala sa Dios ug sa tao. Apan misulod ang sala ug naputol kini nga kalambigitan. Naputol ang kalambigitan, kini ang kamatayon. Hangtod nga dili masulbad ang suliran sa inyong sala, magpabilin nga patay ang inyong espiritu. Busa, patay kining tao dinhi. Patay kining nga tao. Kinsa ang makahatag og kinabuhi sa patay nga espiritu? Diri sa bersikulo 63 giingong, ang nagahatag og kinabuhi mao ang espiritu. Ang unod walay kapuslanan.
Unsa ang buot ipasabot kung giingon nga ang unod walay kapuslanan sa bisan unsa? Dili mabuhi sa tingog sa unod ang espiritu sa tao. Sama sa akong giingon kaganiha, dili makahatag og kinabuhi sa mga tao ang pulong sa tao. Bisag unsa man ka maayo pagkasulti ang sermon, bisan unsa man ka matarong ang teorya o filosofiya, dili kini makahatag og kinabuhi sa tao. Busa unsaon nga mabuhi pag-usab ang patay nga espiritu sa tao. Tan-awa ang tungang bahin sa bersikulo giingon nga, ang mga pulong nga akong gisulti kaniyo kini espiritu og kinabuhi. Ang pulong ni Jesus mo ang espiritu. Kung maamguhan ninyo ang kamatuoran sa mga pulong ni Jesus, madawat ninyo ang espiritu og kana ang kinabuhi. Kung wala kamo makaamgo sa kamatuoran sa pulong sa Dios, dili kamo makadawat sa balang espiritu. Adto kita sa Juan Kapitulo 10, Kapitulo 10, versikulo 35. Juan Kapitulo 10, versikulo 35. Versikulo 35. Kung iya man ganing ginganlan og mga Dios kadtong mga gisultihan sa pulong sa Dios og dili arang mabungkag ang kasulatan. Tan-awa unsa ang giingon dire, kahibulungan kini. Og dili arang mabungkag ang kasulatan. Tan-awa ang naguna sa versikulo 34. Og kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, dili ba nahisulat man kini sa inyong kasuguan, ako nag-ingon, mga Dios kamo? Kon iya man ganing ginganlan og mga Dios kadtong mga gisultihan sa pulong sa Dios, og dili arang mabungkag ang kasulatan. Kung moabot ang pulong sa Dios sa usa ka tawo, mahimo nga Dios kana nga tawo, mahimong Dios ang usa ka tawo. Mahimo nga Dios ang usa ka tawo. Pipila ka mga tuig ang milabay, daghan kita og nadungog mahitungod sa New Age movement. Adunay daghan nga aspeto kini nga kalihukan. Gigamit kini gawas pa sa uban nga mga butang. Ang psychotherapy sa panambal, pagtultol og paglambo sa kaugalingon, nga gipasiugda ang naturalismo, pantheism ug pagtuo sa daghang Dios. Sikat kini sa mga kabatan-unan karon, ug sa unang tan-aw murag makadani ang pananaw niini nga kalihukan ug murag dili makadaot. Apan ang sukaranan niini nga tumo nga nakatago delikado kaayo. Kini ang magdala sa tao aron hunaw-hunahon niya nga siya Dios nga aduna siya pagka-Dios. Sa pagkatinuod usa kini ka pantheismo ang pagtuo nga ang Dios ana sa tanang mga butang sa kinayahan ug sa kalibutan. Giaghat sa New Age movement ang tawo nga motuo sa niini nga Dios ug motuo nga kon makahiusa siya niini nga Dios, makakuha usab siya sa tanan nga kaalam, gahom ug kahibalo. Giingon sa New Age movement nga aduna na gyud sila niini nga kaalam, gahom ug kahibalo ug gihatag kini kanila ang pamaagi kung unsaon kini nga magamit pinaagi sa pagkahiusa sa mga espiritu sa kalibutan. Kung magsugod na nga maghunahuna ang mga tao nga sila mismo mga Dios, nabati nila nga dili na sila kinahanglan pa nga maluwas ug motuo pa kang Hesus. Busa makita nato nga buhat kini ni Satanas. Ang sukaranan nga tumong sa New Age movement mao ang pagbabag sa mga tao nga motuo sa Dios, ni Hesus ug sa kaluwasan, ug nagdaghan na kaayo kini nga kalihukan milapad ug milapad, apan ang kapalaran nga malaglag kini sa katapusan. Dako kaayo kini nga kalihukan nga mikupot na sa tanang matang sa mga kalihukan, apil na ang mga pagpatalinghog sa mga tingog sa daotang espiritu. Kung dili kita magbantay, dali kita nga madala sa ingon ni ana nga mga kalihukan. Sa karon, sa sunod nga kaliwatan sa kabatan-unan, diretso padulong sa kalibutan sa hingpit nga kahiladman. Unsa nga paglaom anaa sa mga kabatan-unan? Apan unsa ba ang buot ipasabot kung giingon sa Biblia nga kon iya man ganing ginganlan og mga Dios kadtong mga gisultihan sa pulong sa Dios. Ang pulong nga Dios diri wala magpasabot nga mga Dios sa usa sa mga pantheismo, buot ipasabot nga mga anak sa Dios. Kung motuo kamo sa kamatuoran sa pulong sa Dios, mataw kamo pag-usab ingon nga anak sa Dios.
Ang pamaagi aron mataw kamo pag-usab ingon nga anak sa Dios kini pinaagi sa pagtuo sa kamatuoran nga mao ang pulong sa Dios. Adto kita sa Mateo kapitulo 13. Versikulo 18. Mateo kapitulo 13, versikulo 18. Nan, patalinghugin ninyo ang sambingay mahitungod sa magpupugas. Sa diha nga ang usa ka tawo makabati sa pulong mahitungod sa gingharian og dili siya mosabot niini, ang daotan mo tungha og mosakmit sa gikasabod diha sa iyang kasing-kasing. Kini mao ang gikasabod diha sa daplin sa dalan. Og mahitungod niadtong gikasabod diha sa kabatuan, kini mao kadtong magapatalinghog sa pulong og diha iya kining dawaton uban sa kalipay. Apan wala siya gamot diha sa iyang kaugalingon, hinuon mo pabilin siya makadiyot og inigabot sa kasakitan og pagpanglutos tungod sa pulong siya mobiya dayon sa pagtuo. Og bahin niadtong gikasabod diha sa kasampinitan, kini mao kadto ang makadungog sa pulong apan ang mga kabalaka dinhi sa kalibutan ug ang kalipay tungod sa mga bahandi magalumos sa pulong ug kini dili makapamunga. Ug bahin sa gikasabod diha sa maayong yuta, kini mao kadtong makadungog sa pulong ug makasabot niini, sapagkat tinuod kini siya magapamunga ug magapaani sa usa ka higayon, usa ka gatos ka pilo ug sa lain kan-uman ug sa lain katluan. Dire gisulti ni Jesus ang sambingay sa magpupugas. Unsa ang binhi? Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Mga pulong sa langit ang mga binhi nga gipugas dinhi sa yuta aron mamunga ang mga tawo niining kalibutan. Apan adunay upat dire ka matang sa yuta. Ana sa daplin sa dalan ang una nga yuta. Ang yuta nga nasa daplin sa dalan mao ang yuta nga gitamakan sa mga tawo ug kanunay nila nga giagian hangtod sa mibagtok ug migahi. Gipasabot nini ang mga tawo nga gipagahi ang ilang kasing-kasing sa mga doktrina ug mga gituuhan sa reliyon. Alang usab kini sa mga tawo nga mituo kang Hesus sa relihiyoso nga pamaagi. Bisan dawaton niini nga mga tawo ang pulong sa Dios, wala man gihapon masulod sa ilang mga kasing-kasing. Ang mga langgam nga niabot og mikaon sa binhi mao ang yawa. Sa diha nga ang usa ka tawo makabati sa pulong mahitungod sa gingarian ug dili siya mosabot niini, ang daotan motungha og mosakmit sa gikasabod diha sa iyang kasing-kasing, kini mao ang gikasabod diha sa daplin sa dalan. Ug mahitungod niadtong gikasabod diha sa kabatuan, kini mao kadtong magapatalinghog sa pulong ug diha iya kining dawaton uban sa kalipay. Apan wala siya gamot diha sa iyang kaugalingon. Gipasabot niini ang tawo nga mabaw og kasing-kasing, tawo nga dali makagusto sa iyang nadunggan. Apan sa sunod ginahuna niya nga wala di ay kapuslanan. Naminaw kamo nini nga sermon karon ug tingali karon pa lang kamo makadungog ug ingon niini ug makita ninyo nga makapaika gayod. Apan kung hunaw-hunaw ninyo pag-usab, mahunaw-hunaan ninyo nga wala man di ay kalainan. Ilhanan kini nga mabaw ang inyong kasing-kasing sama sa kabatuan. Kinahanglan og jutay nga kalalom ang yuta. Sa laing mga pulong dili igo ang kalalom sa inyong kasing-kasing. Dire sa bersikulo 22, ug bahin niadtong gikasabod diha sa kasampinitan, kini mao kadto ang makadungog sa pulong apan ang mga kabalaka dinhi sa kalibutan ug ang kalipay tungod sa mga bahandi magalumos sa pulong ug kini dili makapamunga. Ang ubang mga tao kung karon pa lang sila nakadungog mahitungod sa Biblia, naikagayod sila ug malipayon nga maminaw. Apan dili sila makapamunga tungod sa pagpangandoy og kwarta o mga kabalaka dinhi sa kalibutan. Kini og kana nga kabalaka ang nagababag. Sa katapusan ining pasumbingay, gihisgutan ang binhi nga nahulog sa mayong yuta. Gipasabot niini ang tawo nga nagapatalinghog sa pulong ug nakasabot niini. Kung masabtan ninyo ang pulong sa Dios, maabot kaninyo ang balaang espiritu. Ang pagkasabot sa kamatuoran sa pulong sa Dios mao ang kalihukan sa balaang espiritu. Kana ang buot ipasabot sa pagpakataw pag-usab
labing hinungdanon gayud kini. Adto kita karon sa libro sa Santiago. Sa bag-ong tugon. Santiago, Kapitulo 1. Versikulo 18. Santiago, Kapitulo 1, versikulo 18. Sa iyang kaugalingong kabubuton, kita iyang gipanganak pinaagi sa pulong sa kamatuoran, aron kita mga himong ingon sa mga pangunahang bunga sa iyang mga binuhat. Tanawa kon unsa ang giingon dire, sa pagkatinuod kamo mao ang duha ka tawo nga nahimong usa. Una sa tanan, usa kamo sa binuhat sa Dios, gibuhat kamo nga gipanganak una gikan sa taguangkan sa inyong inahan. Gihulma kamo sa Dios, ang binuhat mo ang usa ka butang nga gibuhat. Usa kamo ka binuhat, gilalang, gihulma o gidala dinhi sa kalibutan pinaagi sa taguangkan sa inyong inahan. Binuhat kamo sa Dios. Sa iyang kaugalingong kabubuton, kita iyang gipanganak pinaagi sa pulong sa kamatuoran, aron kita mga himong ingon sa mga pangunahang bunga sa iyang mga binuhat. Ikaduha, adunay mga tawo nga gipakatawo sa Dios og nabuhi sa sulod sa tawo nga gibuhat sa Dios. Adunay kalainan sa tawo nga gibuhat sa Dios o sa tawo nga gipanganak sa Dios. Sa tanaman sa Eden, usa ka binuhat si Adan, dili siya binuhat nga gipakatawo sa Dios. Kini ang hinungdan kung nganong dili angayan si Adan nga mosaka sa langit ni adtong anaa pa siya sa tanaman sa Eden, tungod kay usa lang siya ka binuhat. Apan bisan kinsa man nga binuhat ang mutuo sa kamatuoran sa pulong sa Dios, mataw sila ingon nga mga anak sa Dios. Ingon ni anak ka importante nga makahibalo sa kamatuoran. O kini ang hinungdan kung nganong gitun-an nato ang Biblia sa ingon niini. Walay nakahibalo kung kanusa o kung asa nga bersikulo nila masabtan kini nga kamatuoran. Kung mutuo kita sa pulong sa Dios, madawat nato ang kinabuhi sa Dios. Mataw kita pag-usab ingon nga mga anak sa Dios ug masinati nato ang gugma sa Dios. Gipasabot sa tanan niini nga mga pulong ang usa lang kakasinatian, pareho nga kamatuoran og hitabo. Gisgutan nato ang mahitungod sa kaluwasan ang pagpakataw pag-usab nga napasaylo na ang atong mga sala nga mabatunan ang kamatuoran apan parehas og usa lang kining tanan, usa ka butang lang ang gipasabot niini. Ablihon nato ang Juan Kapitulo 1. Juan Kapitulo 1, versikulo 12 og 13. Juan Kapitulo 1, versikulo 12 og 13. Gikan sa versikulo 12. Apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Kanila nga nangatao, dili gumikan sa dugo, ni sa pagbuot sa unod, ni sa pagbuot sa lalaki, kundi sa Dios. Nagsulti usab ni ining mga bersikulo ang mahitungod sa gipanganak sa Dios. Apan unsa bagayod ang tinuod nga buot ipasabot sa gipakatawo sa Dios? Giingon sa bersikulo 13, kanila nga nangatao dili gumikan sa dugo, ni sa pagbuot sa unod, ni sa pagbuot sa lalaki, kundi sa Dios. Giingong nangatao sa Dios, ug sa bersikulo 12 giingong, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Adunay sa kabutang nga akong gusto nga ipaabot dire sa makadyot. Daghan nga mga tao ang nanag-ingon sa karon nga kinahanglan kamo nga mataw pag-usab pinagi sa pagdawat ni Hesukristo ingon nga inyong personal nga manluluwas. Apan kinahanglan og labing pag-amping bahin niini. Tungod kay adunay mga tawo nga mituo nga mataw siya pag-usab kung personal siya nga makadesisyon nga dawaton si Hesukristo ingon nga ilang manluluwas. Makuyaw kini
kay daghan nga midawat apan wala gayud makasabot sa ilang gidawat. Bisan magdesisyon ang usa ka tawo nga dawaton niya si Kristo ingon nga iyang personal nga maluluwas, wala kana nagpasabot nga gidawat gayud niya si Hesus. Ang personal nako nga desisyon nagagikan kanako, apan sa Dios nagagikan ang kaluwasan. Ang personal nako nga desisyon dili buot ipasabot nga misulod si Hesus sa akong kasing-kasing. Kano saan ninyo gidawat si Hesus? Tinuod nga kinahanglan nyo si Hesus nga dawaton. Gidawat nato si Hesus dili tungod kay nagdesisyon kita nga dawaton siya, kundili sa dihang maamguhan o masabtan nato ang kamatuoran sa iyang pulong. Kung mutan-aw kamo sa mga taga Galacia Kapitulo 3, makita ninyo nga gipasabot niini nga napadayag ang pagtuo. Ang napadayag nga pagtuo mao ang pagtuo nga miabot sa dihang maamguhan o masabtan ninyo ang kamatuoran sa pulong sa Dios. Kung aduna kamo ingon niini nga pagtuo sa pulong sa Dios, nadawat o madawat ninyo si Hesukristo. Naimbitahan o nadawat ninyo si Hesus sa inyong kasing-kasing pinaagi sa balaang espiritu. Kini ang pagtuo nga naghatag og kaluwasan. Adunay kakuyaw kung nadesisyonan sa usa ka tawo nga motuo base sa kaugalingon nga desisyon ang iyang pagtuo. Naghimo siya og kaugalingon niya nga desisyon alang kay Kristo. Ang ingon niya nga desisyon wala nagpasabot nga tinuod nga nadawat sa usa ka tawo si Hesus sa iyang kasing-kasing. Madawat lang ninyo ang Diyos sa inyong kasing-kasing kung maamguhan o masabtan ninyo ang kamatuoran sa pulong sa Diyos, nga kamo usa ka makasasala o nagkinahanglan og manluluwas. Kini ang buot ipasabot sa pagtuo pinaagi sa pagpadayag. Daghang mga tao ang nagatuo nga luwas na sila kung makadesisyon sila alang kang Kristo. Apan ang tinuod, kinahanglan magpakataw kita pag-usab sa Diyos pinaagi sa pulong sa Diyos, og dili sa kaugalingong desisyon. Makuyaw gayod kini. Palihog, magaduko kita sa atong mga ulo alang sa pagampo. Ginoo, nagapasalamat kami sa imong pulong nga among natun-an ug napamalandungan, kay pinaagi sa imong pulong Ginoo among nahibaluan ug natun-an nga ikaw ang Dios nga gamhanan nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Og imo sab nga gibuhat ang tawo Ginoo sumala sa imong dagway. Apan, subo Ginoo kay ang tawo nga imong gibuhat nahulog sa mga pagtintal sa yawa ug nahimong makasasala. Nagapasalamat kami Ginoo kay bisan kami nahimong makasasala ug nahulog sa kamot sa yawa, ang imong gugma nagapadayon sa pagliho kanamo. Salamat kayod Ginoo kay ikaw gayud mismo ang nangita kanamo 2,000 na katuig ang milabay. Og ang imong pulong Ginoo nagasulti kanamo nga maluwas kami pinaagi lamang sa pagtuo. Og salamat Ginoo nga among namguhan nga ang pagdawat diay kang Kristo Jesus ingon nga among personal nga maluluwas usa ka makuyaw. Og dili ingon ni ana ang mga pamaagi nga gisulti sa imong pulong. Kay ang kaluwasan Ginoo nagabasi diha sa pagtuo sa imong pulong ug wala sa among kaugalingon nga mga desisyon. Kay gipakisama di ay Ginoo ang among kinabuhi sa usang ka anak nga mausikon, nga sa diha nga mibalik siya sa iyang amahan, ang amahan mao ang midawat kaniya og dili siya ingon nga anak. Sama dayo sab kami Ginoo sa usa ka karnero nga nawala, nga ang magbalantay Ginoo mao ang nangita sa karnero, dili ang karnero mao ang nangita sa magbalantay. Gipakisama usab kami Ginoo sa drakma nga nawala, nga diin ang tag-iya sa drakma maong nangita Ginoo, dili ang drakma nangita sa tag-iya. Sa ingon usab nga pamaagi Ginoo, ikaw gayud mismo ang nangita kanamo ug nagadawat kanamo. Ginoo, nagaampo ako kanimo nga dili nimo itugot Ginoo nga malimbungan ang matag usa ka tawo sa lipat-lipat sa yawa. Tabangi kami Ginoo nga among maamguhan ang kamatuoran, kay ang kamatuoran mao lamang ang makahatag kanamo og kagawasan. Ginoo, samtang kami magapadayon sa pagtuon og pagpamalandong sa imong pulong, nagaampo kami nga ang Espiritu Santo mao gayud Ginoo ang magagiya og magatudlo kanamo sa mga kamatuoran. Ginoo, ablihi ang among mga mata aron dili kami mahimong buta Ginoo diha sa kamatuoran. Ilabi na Ginoo ang pinakaimportante nga bahin mao ang kaluwasan sa among mga espiritu. Ginoo, samtang magapadayon kami sa pagtuon sa imong pulong, magapadayon ikaw Ginoo sa paggiya, pagtudlo kanamo og sa pagpanalangin sa matag usa kanamo.
Kay kining tanan akong ginatugyan o ginapasalamatan, pinaagi lamang sa ngalan ni Jesus. Amen.